Gikan sa Remen Rejection Center, ano yung kining tulumanon? Handumanan so sa kaapi. Ano pa na siyang kakikarot? Mau kinius sa kababaeng at taga tubtubon si Bula ni Grocery and Cal. Ang ato matatampo, nagpatawag lang sa nga Missy. Kaluga, kali mong naka-bliss mo, tas? Ha? Terminal ni imong gibuhat. Tagagadaon kang mapauli ako pagpakyut. Eh, asa ba? Surrender na ka? Ha? General. Magigbuwag, bitaw ko ni mo, di ka. Kabawaw na bitaw di isbay? Lisag ka. General. Oh, ilaki-laki ka na, ha? Dahil na, wala. Pag-alis mo lang, gusto ko. Gusto na ko matot. Kapoy na ni mo. Wa ka na ba may gugman ako? Ngay ganahan ka na ba nga magbuhat ta? Ay, gipula na ko sa itong pagpuyo, ha? Uy, lami! Tungkol ka di ka maghatag na kong ganap. Inotel ka na ko. Ha? Tunod lang ana luwagtang nang imong gugman ako. Oh! Wala ko yung gugman mo. Ha? Wala na. Kasabot ka ba? Ha? Mong layas na din eh. Layas na din eh! Doon, mayo kinagmata ka na. Timing kaayo. Mabagi pa gumana kog luto. Nagtuwa ko. Aron maghigop kag init ka sa paw. Sabi mo milayas na ka. Lingkod dong, lingkod. Kay hukaran ta ka. Saba di eh. Ikaw makaon. Oh. Hoy, baligaw ka. Naguti kong tubig sa banyo. Pagdali ha, kay mulakaw ko. Mulakaw ka? Domingo man ron doon. Nga makitrabaho. Asa man di ay ka? Ako agaw kay labot. Tama na! Magaw ko ng tubig! Oh, si Junior na tingali ron. May kami balik tayo siya. Uwa siya magpagabi sa ingla ko. Ganiyot lang. Doon, mayo kami. Oh. May dagang babae. Siya si Dina. Akong uyab. Og ani na siya motipon og puyo nato. Oh. Hi. Makitipon ka sa kumbana? Hoy, day! Ni 4 taon ko nga iyang atawa. Dakong buhi! Kaya ako kumahibaw nga minyo dito, Hana! Nahibaw man ko nga iya ka-asawa. Iya mo kong gisultihan. Nahibaw nga, day ka? Ano may upan magkadiya din eh? Tungod kinakigbuwag na ko nimo, di ba? Ipalayas na kanini. Apan mo agi ka mulakaw. Maong naara nimo ang tanan. Kung makaantos ka ba, nga niya ang pigidang babae din sa ato. Jandro. Giprangkahan ta na ka. Nawa na ko'y gugman nimo. Ug kung di ka man gyud gani gihapon mo biya din eh. Kinahanglan silbihan mi nimo si Dina. Aron makabayad ka na kung sa akong gipakaon nimo. May nang masayod ka. Nga nagsabak na si Dina sa akong anak. Ug anak na matuog sa sala. Kay kami na si Dina matuog sa kwarto. Nakasabot ka? Sapa kayo sa kwarto. Madumog din ang iyang tinga. Kay kurtina raman yung nakaalis. Oo. Sakit kayo nakibuhat din sa anak. Sakit kayo. Hindi ko makahima sa pagbiya din eh. Mahal na ko siya. Di ba kayong nagtanman ka? Biyain na ang gilabahan ni mo diha. Wa pa'y linungag. Gusto na lang kayo ko. Di ka makahimo sa paglungag. Nahibaw ka yun, daghan kay ko gilaban, dere. Biyain lagi ang gibahat ni mo. Bukas ka ba? Ha? Makalugkot ka. Ayaw ko na yung buhok! Ano ba? Paano nga? Ano maglungag? Galino! Giilat ka kayo birahan nga ito buhok! Aray! Pagpira sa kumpok! Aray! Sapa! Ganahan na kang mabinahan ito buhok, ha? Ngita na kang buhok! Ito ka di ka masokol, di ba?
Balik ang trabaho. Pantay na kahit sambong. Aray! Aray! Hindi mo kong gitukmod. Agay, kasakit akong sampot nga nadakdag sa semento. Tagam ka? Ha? Tagam na ka? Salamat ka nga wa makuha ang gisabak ni Dina. Kay kung naitabo ba? Lambot lang! Tingalig mo patay, tika! So, naana ang tanan ni mo mga sinina diya sa gawas. Di na ko gusto makakita pa ni mo di sa bahay. Layas na, dili ka rin dayon. Ayaw pagpabaga pa sa imong naong! Ha? Kinuog ko. Gabi na kayo. Wala'y mga sakit na ganagkahi ka ng mga basa. Asa magkapaigon ini. Mahal ka na kaam mo kinagyod, gadi ka na angay pang mupundo pa sa bahay sa salbahis ni mong bana. Wala kayo mahimo lala. Wala kayo nahimo. Ang kaya na magagipaglabay nga kung mga silina sa kawasabay. Sabihin mo mga silingan, no? Naluoy, nagkakalmini mo. Kay nakabana ka man og lalaki nga bato og kasing-kasing. Wa, kiyo sa gamay nga kaluoy na lang dihan mo. Nga yakak asawa. Di mo ka kanya unipon. Ulti mong pagkaligo. Hakutan pa ni mong tubig. Ano ba taon? Lala. Pagkasiswerte dayo. Ano ka ba nakagtao nga sama niya? Tungod lang dili ka mag-anak. Ingon ka anak niya. Uy! Mayroon ka nga bayot ko manoy. Mga sabi mo tuod, day. Mabitaon talaga akong gisugyot ni Etay. Saan? Wa maguna siya mahigog man imong tinuoray. Maon na. Pero, pwede mo na siyang ikihaday. Kaya nagdasyak babae sa inyong panimay ug mabdos pagyod. Kasado pa yan ako. Ikaya na sila, day. Ay, para makabawas ka, mapriso na sila. Ikaya. Hindi na lang ko lala. Ano man? Masagdan ko na lang sila. Ginoo na lang ang bahala nila. Mapaulit na lang ko sa amo ug ma. Og magpasalamat ko nimo. Ngayon mo ko gipadayon din sa imong gipuy-an. Basilo ako ha. Nga nakadisturbo ko ni mo ning lawom na kain kagapion. Ay, kung imo pala unta mi dayong gipahibaw sa imong kahimtang dito sa kiliran sa imong bana. Ang may krauta namong giapas ni mama ni mo dito sa inyong gipuyan, aron kuhaon ka. Kaluoy ni mo, anak. Way sama siya kasalbahes. Ma. Dili lang yun sa magpakita na ko. Tingali, mapatay ko siya. Pa. Dogay namang nanguyab ka na si Felix ni mo. Nga nga magina ni mo sugta. Nahadlo ko, ma. Nga parehas unya siya kan Chundro. Ano niya ka? Tanan. Unsay mo gani? Unsa ron? May naong pauroy ka. Si Papa Madron, ma. Og murag iso kayo. Nga naman ka. Tala, atong atong sa gawas. Ikaw ha, paulit. Balik sa inyong samtang nakapugong pagkusak mo kabalik. Balik! Kaya tingali ba hinay kantaning daan ako pilote? Kanina ka ng sanggot, pili lang ha? Tutulang liyo ko ron. Ha, lago, paulit, layas! Chundro, niya ka? Missy, day. Ha? Pasaylo ako, day. Magbalik na, day. Oh. Day, nakukit kayo nga ako pagpasol sa gibuhat yan mo. Nagpasol na kong maayo. Gigabaan ako sa gibuhat yan mo. Kibiyaan ko ni Dina. Human sa mga anak sa among anak. Huwag iya lang gibili ng bata. Ayaw gud mapakigbalik pa niya, ha, Missy? Ayaw siya pa sa iluas ang gibuhat niya ni mo. Mau na diha. Ayaw pasuon niya, miss. Day, Missy, maluwi ka. Pasaylo ako, day. Mulhod ko sa iwa dubangan. Magbalik na, day. Makigbalik ka na ko? Kagibiyaan ka naman? Magkibilin pa ng bata diha mo? Huh? Makigbalik ka? Aron doon lang ka na sa ulipon? Huwag may matatiman ni mo sa imong anak? Dili, day. Makigbalik ko ni mo. Dili tungod kay nagkinanglan kong ulipon sa bahay. Kung dili tungod kay mahal ti ka. Nakaamgon ako sa dako na kung sayop nga akong nahimo na mo. Mao ba? Di na ko ni mo mahaylo pa sa katamis sa imong dila, Jodro. Nagkalingkawas na kugikan ni mo. Di na ko gusto mo balik pa sa impyernong tapit din ka ubat na ka. Day, Missy. Kibuhat ko na ang tanan ni Adto. Araw lang di maungkag ang atong kami ni Oy.
Bisan unsa pa kasakit sa imong gibuhat ako. Pero mas gipili ko paghihapon ang pabilin o banim o. Isip pagtamod sa akong pagkaasawa ni mo diha, John o. Sige hapon kay ate manta ka. Kapag karon, tuig nagkapinsukan nga nagkabuag ka. Kung nagkaamgon ako sa akong pagpakahugmog diha ni mo. Day. Kung di na ko gusto mo balik pa sa maong pagpakahugmog ko diha ni mo. Dili na! Day, Missy. Wa ko gyud pa sa iluwa si Junro. Ug hangtod nagisugot ko na sab si Felix. Nanghagad si Felix nga magtipon na lang mi. Kay di naman may mahimong pakasal kay kasado naman ko. Ug sa iyang pagpanghagad, gisultihan ko siya sa akong diferensya nga di ko makaanak. Apanuhan niya igsapayan. Karon, malipayon kaayo ko sa among panagtipon ni Felix. Kay pinangga mo kay ko niya. Ug nagplano mi nga mga dap na lang o bata. No, kita mga higalang kaki ni Missy nga taga tubtubon si Bola ni Cruz Oriental. Amang kaagi kibahata na doon sa Radyo ni Rosemary S. Ubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalaw mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa saka. I-address lang nining tulumanon, hantumanan sa sagawit kay Rolf, Station PYHB Civil, Gold Palace Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. May masa di email sa hantumanan_612@yahoo.com. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Gusto na mga adlaw, kumusta? Ayan, sabtali nito nandan tulmanon. Kung ako'y pasultiyon. Kaya sab kaninyo alagat sa kanginam sa phone pa Barilio Morales. Asap. Always say a prayer. Pero kisunan, ang suwatan po karon tungatagan ng pagdagad, pinadakin iso sa kaasawa. Nga magtago lang sa ngan nga Lilia. Hay, makalagot gyud oy. Kana bang makabana kag tawo nga murag may dugo nga RMN. Ambot ako ipasabot ba nga artistahon kaayo, may king mudag inartista. Maunis galo, moningan sa kumbana. Sugdon ko lang ning akong kahasol aron matuhog gid ninyo. Artista ning akong bana sa entablado, usahay leading ni siya, usahay sad kontrabida ning iyang role. Mura sa tisag acting ni, ang iyang acting murag Eddie Garcia. Maumangkot ni ang mga panghitabo. Dili may kurtuyo Leticia. Ang pagkalot sa mga rulot kabukog sa itong kagahapon. Dili ni may kong tuyo ang pagkablit sa mga gagmayng ugat sa mong balatian. Dili Leticia. Pero timani, og may bawaan ko gani nga nagbudhi ka kanako, tago lang niya bisag asa, kay pangitaon ko ikaw. Og kining mahait nga punyal, may kong ihansak sa mga tubangan, siya rog di kalamian. Ano? Oy, Lilia. Unsa ka diha? Sa bilahan? Sa bilahan, ha? Sa tubangan? Oy. Sa lamian? Ngano na? Basa-basa lang ko na kong original, Lilia. Kaya doon na ba may drama? Mao ba asa man? Ambot, mura man tong isla. Ato sa isla. Asa mang isla ha? Sa Kalituban? Kwaming, sana? Kwaming Karbasa? Karnasa? Basta mauna. Oo. Asa man na galo? Nga naman, mukuyog na sa ka. Oh, natural. Nga naman mo kuyog ko. Nurse, good ko nimo. Sabay nurse, oy, narsisa? Ay, nurse, good. Sumaog magdrama ka. Kisa may mong pilos mo mga sinina. Kisa may mong make up nimo. Hapit ka naman ganit magpahungit. Nako? Hello, oy. Hungit ko down. Unsa ko batang gamay? Mao, batang gamay gyud. Asas paglakaw, magpaagak pa nako. Bisag sakit akong tuhod. Mao na, tiguang naman. Uy, tiguang ko taon. Ha, tuhod rin tiguang ni Lilia. Pero ang usa ka tuhod, kining one hod, kisi-kisi pa ni. Murag isdang suwasid. Ano? Kahilas baya ng hambog baya. Oh, kadili ha, Lilia. Hilom di ay galo. Ay makadungog, abi pala unyag tinuod. Labaw para bitin ang imo, nagluno. Oh, magilis magbalhibo. Hilom ay! Ilis ug balhibo. Basta, mukuyog ko kung magdrama mo sa isla. Sige, kuyog lang. Pero sabot ha. Noon sa? O magdrama nami, ha? Di lang kaluyos tilon, ha? Katuog lang, ha? Matuog bitaw ko. Tuog ko taon. Kabantay dyo ko ni mo, Lilia. Basta isinang romantic na, mulilid dyo ka sa tilon. Ay, unsa man di ay! Maglips-tulips ko niya mo si mong liding-liding. Nga budlot kay sigod. Di, hilom di, Hinuwayan bitaw ni mo. Kaya tinuod, ha? Klaro pa kayong bagtaks BTS, huga pa kayong kuko. Di na ta maghisgot, anak. Manaway ka naman hinuon, di. Basta, kuyog di ko.
Nyagdag ko ang baod. Kuyog yapon ka. Ano may dagkong baod? Natural man na. Kating bagyo naman. Sige, narabaroy dagat. Kuan, kanang narabaroy dagat ang baod. Kanang ang baod sa dagat, murag kapilya ka dagko. Ay, bisag mura pagsimbahan. Sige. Pagdala grosaryo, basta mo baod na gani, magrosaryo ka man dayon, ha? Ilong siya ay galo. Nung mahadlok ko taong kong baod. Baod man ganang sa baod, dagat pa ba? Sige. Hilom-hilom na lang. Kay, mapadayon tag-rehearsan. Bag-ura ba ng drama, ha? Sa may title ng drama ha? Taas kig title, oy. Ay, unsa lagi? Kuan, ang tao nga nagpasalipod luyo sa wedding cake. Ha? Sagot tao ng titula, oy. Ay, pagbuot sa writer. Sige, padayon ko practice. Bebe, diya ka lang, ha? Ikaw na leading ako. Ikidas papel ni Leticia. Unsa may akong rule anak diha? Nasuko ko nimo. Nagirangkihan ti ka. Eh, pag uli na kusbay, wa man kami yabang ka. Amo na isina, ha? Masuko ko. Na imo nga Leticia. Alaga. Sige. Askyon. Leticia! Ngano, ha? Diyan kagigan! Pagkabata! Gusto sa tubaga da. Sige, padayon diya, galo padayon. Asa ka pa ingon? Pagkatiguang. Hayop ka na ko, Leticia. Ginangangay ka nimo! Kini sa nangangay mo! Nganong managpa ka man? Nganong managpakilya? Wa man na sa script? Unahan pa lang ko ni mong sagpa mong liuna na lang ko. Sa kamantawan, sige padayon ta. Skitas kong maong kalagot. Lahlas siratilo noy. Tuod man, may kuyog gid ko sa kumbana nga nagdrama sa usa ka isla. O pag-abot na sa isla, pero tinagod hinuon akong sa puta. Kamu ba yung mga dramaturgo, ha? Kapitan ko. Oy! Kap, mga artista mi, Kap? Mau ba? Mga artista kaha mo? Nga naman di, Kap? Mura manggod ogwa mo yung mga kaligo. Kadlaon ba kumi nalarga, Kap? Kadlaon. Mao dahil musham kay Bugnaong, no? Oo. Amos kay. Kuha dahil. Ano yung mutog? Kuhan, depende. Ipahipos lang ito na ako mga cellphone dito. Hindi mo mga kawatan. Ikay leading-leading, day? Dili, Kap. Sa may role mo, inahan ba o yaya ba? Sa peron lang ko, Kap. Kuyo ko sa kumbana. Uy, sa ato pa, day kay labot alin drama ro, kay labot? Uwa, Kap. Daghana din pa kanuno na nino. Gagmayra pa may kaon, Kap. Asawa, kamar sa nagkaon. Mahugid, Kap. Pag mahimo gani, Kap, di ko mo kaon, Kap. Lagbahan mo kong crackers dire. Iyo. Makakaon mo tanan. Kuha hinon, kining, makakaon mo, mga artista magkaon mo, pero ang inyong pamahaw ba, kanang ang pakaon ninyo, nanagat par taon, para ipamahaw taon ninyo. Ay, kining, mukhaon naman bisikon sa Kap kay gutom na kayo eh, wapa may pamahaw. Oo ba? Di ay. Ayun na pa ha? Wapa may pamahaw, no? Wapa. Ano pek ba? Awa. Dali. Aritas baybayon. Ay, timo lang ta dito, ha? Ay, wag man taon ta makaluto pag pamahaw, magtuwat ako, pero wag ka madakking isda. Timo lang sa to. Dali, baybayon, dali. Dali lagi tapas mo, basta aritas baybayon. Dali mo, dali. Sige. Dali mo tanan. Mamahaw na ta. Dili lang ako sa taas baybayon, ha? Timo ta din eh. Pugong lang ko sa ato kagutom. Pugong sa mo ba? Asa man may mga on, Kapitan? Pagkuha mo tag sa kabato. Usakbo bato. Bato? Usaw ng bato, Kapitan? Ano ba? Kanang bangka na sunahan ba? Kanang guba kayo na eh. Kanang nasbaybayon. Sa kilid anang bangka, naidaghang mga tagintim. Panukdok lang mo niya. Maayo kinang iisda niyo tagintim. Ay sarbo ka na. Kapitan, kini. Sige. Panukdok na mo. Og na may suwa sa adaplis baybayon ay kanang gilaundok na eh. Kita mo nang ilang. Mo sa isuwa niyo, ha? Pagkuha sa kong suka, magkuha kong suka dire, ha? Sige, start na mo. Panukdok niya, start to. Sige. Magkuha kong suka. Puro tagi-bradero. Panukdok ka niya. Ikaw na panukdok itong galuha ka. Oo niya, mapas mo ka. Mukha ako kong lumot. Oo, punta na niyo. Ay.
Maukad to nga pag-abot na mas bay, pagpamaulit na namo, pwerte na kong laguta. Ug maukad to nga nakaspark na mo ang lali sa kubana. Naglakot ko sa hitabo dito sa isla. Kay nakakakon man ko kagukoy, nagtuo kong kasag. Kalagkot! Makalagkot! Makalagkot! Ano na sa kalilya, ha? Ano ka? Hoy, Galo, undang sa imong pagkadramaturgo, ha? Undang, Jud! Unyag mo undang ko. Ang atong livelihood, ha? Ang atong panginabuhi. No, nga matay, tas gusto man eh. Unya, nagtuo sa dekang mabuhi na imong pagkadramaturgo. Nga sa usak buwan, may naglaki usak drama. Ha? Lupig mo sa radyo, oy! Kay i-plug yung mga ilang drama. Mabasa mo ang ilangan. Kanang mga ngahan sa sponsor. Unang ikaw, undang na lang. Pangitag lang yung trabaho. Sige, huwag may mong gusto, undang ko. Nugod sa kong acting, oy. Sa kong kanang mga arangki ba? Kanang mga isira muda. Mga mutis rapido. Ay, kano. Adunan ka man, anak. Dako kay kaglawas ay mo na angay ni mong timanan. Nakita kaglaing trabaho. Undang sa imong pagka-artista sa entablado. Ngayon tang artista ka pa sa radyo kay okay lang. Kay naa may SSS. Sige. Mangita ko lang trabaho. Looking for another job. Haway job. O apirkat. Ay. Og nakakita kid og laing trabaho ang akong bana. Usa ka bouncer sa club nga naay daghang mga papay, mga GRO. Nakuyawan na hinuon ko. Unsa na sud nimong trabaho Galo, ha? Kay dako man taglawas Liliang. Busok sa tagdugan. Usa ka bouncer. Unsay bouncer ba? Murag na siya security guard, ha? Wang walay armas. Way kargada. Nagsalig lang ko sa kong kataglawas ba. Mo na nga mo na tigbantay ba sa Kalinaw diya sa club? Club? Tempa, di ba ka ng club? Na may dagang mga babae diya? Mga GRO? Oo! Ano yung bantayan? Nga way magbugal-bugalan na nila. Hoy! Kuyaw, nida. Nganong kuyaw man nila, ha? Mga babae, good na. Nganong manig mga babae, ha? Uy, kay Lisa na bagong ka. Hoy, hello, diha. Hoy, istorya kapag yun. Bulatik ka sa do. Lagi, Lil. Di may tabong mailisan, tika. Basta, Galo. Kuyawan ko. Kaya na mga GR ko diha. Bantay ka lang na ko, ha? Bantay ka lang kita ko. Oy, isaad ko kanimo dahil, Lilia. Dini karon sa mga tubangan. Gawa na gilaing babae nga akong mahalon og panggaon. Ikaw ragyod. Unsa to, Galo? Nga naman nila, ano? Say, pre! Usay, pre! Uy! Mingon ba kong tuwe, gawa man? Kabantay ko, ningon kang pre! Uy! Makaingon ba kong tuwe? Uy, gitugdonan mo kong lamok. Matano kayo kong tuwe, gitugdonan lamok akong abil. Basta sutihan talang gigaday. Na you're my first, my last, and my everything. Tuwe? Tuwe na sad! Nakakita ko! Pre! Ningon ka, pre! Hilom dalili, oy! Ikaw, oy! Nada na, mga tuog na ta. Oo niya, Galo. George ta. Tuwe. Grabe kyud ka artistahin ng akong bana. Kay artista lagi sa entablado. Nado kay nahibaw-an kyud nako nga may binuang ning akong bana sa usa ka GRO. Ug wa gyud ko makapugong sa akong kaugalingon, miandar ko. Ngano ka diha? No sa Galilea? Nasakpan na ba kang galuha ka? Uyab ta mo sa ka GRO. May uyab ka! Hayop ka! Muhila ka usab bisag hayop ka tiban ina! Nasayop ka, Lilia. Nasayop ka! Usa ka na kung sayop ay mong pagpasangil ka nako. Kay sultihan ko lamang ikaw. Nagdili og dili gyud makahimo ko sa pagputol sa taytayan nga nagdugtong ka natong duha. Taytayan nga mo nagbugkos og naglimin sa kabagbati nga mao ka na ikaw bosab ka na ako. Sakit kayo mong ipasangil ka na ko, Lilia. Sakit kayo kayo. Lilia. Nakakita ka ni? Nakakita ka ba? Unsa na, ha? Niya, Lilia. Espada kini ni Damocles. Na nagtaop na hapit sa kong liyog. May mangunuson ko kini nga akong kinabuhi. Aron lugiton ko nga akong kasing-kasing o ihad ko kanimo. Aron pagmatuod kay ikaw rin dahil, Lilia. Lilia. Ang pagmahal ko kanimo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsa to? Unsa to, Galo, ha? Nakabantay ko, unsa to, ha?
Usa ba, oy? Try na sa atin ka, pre. Hinay lang, hinay. Tuwi ko taon. Oy, mau ka rin matuod lang ga. I love you forever and evermore. Tuwi. Tuwa na sal. Klaro kayo, galo. Naging artista lang ka. Acting lang lagi mo, inartista lang na. Acting lang na. Muna akong pangayuan ninyong mga hunahuna. Ang grabe ka artistaho ni akong bana na ako. Usahay madara pagkit ko. Pero usahay mabantayan ako nga kada ending sa sulti sa akong bana nga mudaig na ako. Doon ako na rider nga twe. Kabantay gyud ko. Unsa man magpadaka ko sa kaartistahon ning akong bana, unsa man og may pasultihon, Lilia. Ay, hello, Bordeban. Hello. Hello. Nayo. Tanan nga nagpamati ka nato ron. Oo. Hello. Uy, boy. Tanan. Tingali ka din pag-air, aning atong kuang karon. September na tingali, no? Hapit na ang atong anniversary. Happy time. Anniversary nito, ano? September 16? 11. 11? 11. Ano sa ilo na data? Oo, Ang niya. wata kabantay da. Mukuan na lang Oo, tingali. pasalamat. Belated na lang ta happy Oo. fiesta sa Inayawan. San Agustin. Oh, unya ang Gusto na to. September. Oh, September 21 na sila. Oh, mga inana ug sa Danao. Danao. City. Kay Santo Tomas mana. Oo. Di Villanueva. Ang atong anniversary sa ilo na ta. Manangawahay lang among pasalamat niyo Nya, tanan. Tingali Oo. board man sa anniversary do na tay KBP. Oo. Di ba? October. Kita October. KBP man. September. Ha? September. September ba na? Oh, KBP man. September. Ang October mo na kuan Press Freedom Week mo sa media, Tri-Media. Sige. Oy, si Josepina Suerte de Duguan, Kap. Kumusta dia? Dila ni Delia Ibanez, ni Kapitan Manolo Delgado, ni Vicente Abilia, at ni mga alalay. Lalay. Thank you guys sa tanan. Sige. Si Lilia na saan, may ito sender karon. Lilia. Nagpatawag sa nga ni Lilia, kay kinayang ba na artistahon kayo? Nga naman. Si Galo ba, dramaturgo mong sa stage. Adi ay? Oo niya, kay wa ka imbitasyon, murag iyang giparisa, paundan lang pagka-dramaturgo. Eh, insan, no-open ito sa garadyo Oo, kaya ito garadyo, nang ko'y plugging god. Na-plugging? Oo. Oh, di, bay mo man sa sila pagbayad na sila. Oo, bayad pa. Sila magpa-plug. Muna na, ay ang kalagutan ni Lilia, uban siyang drama to sa isla, hapit silang pasmo, kaya gipakaon na silang tagimtim. Kaya wa pa kaandam, no? Mga karon, nagkakita lang trabaho yan para, nag-bouncer. Niya, dagang may mga GRO. Sa kuangin sila yan, nagabubho, nagsilos. Yan ba na mga kamo na artista? So di ko mangitaglain dahil ikaw ra gayon. Hindi ka nasulti, sumpayan Mura giloon? Mura ba? Kada ba bulatik ba? No. Tingali ka ito pagkasulti aboard nyo. Huwag magtanaw, nilingiw, naghiwi. Oo. Naghiwi, di ba? Oo, ang yan, tuwe lang. Murag si Sir Alhista ba? Pagadian. Oo, mo na yan, di ko nga. Gupahan mo rin. Medyante sa kanto si Sir Al, no? Oo, nagi rider ba nga tuwe? Pero ihilom lang, ihinay. So si, kuan, ang ako itawag na bato ni Sir Al, kuan? Manong. Magbanding man ako, di ako sa Manong. Oo, Manong, magaling na kita. Mana nga, magpadaba ka no siya sa kartistahon ng iyang bana. No? Nani mo? Lil, ha? Pero katong imong ini-explica niya ni mo nga nindot kayong mga sulti na ay pagkapin twe nanilithi. Unsa man giluod siya? Gihilasan unsa man? Hilasan gina. Ug ako ana board. Di ko ganahan. May lang makabantay lagi usay. Og di siya kabantay nga nag-iyon twe. Sa ato pa karon makabantay ka gyud. Di ana kasi ano man nanilithi man ka ana. Mo ingong siya ba na doon ang lamok tungkol sa kuanday mo na ipot. Doon ay langaw mananap. Mga tarungan masad. Iyang nasakpan na yung twe. Nahala kanang Lilia. Paita sa anang inanamba na Liliano. Ina na ba na? Bagay ko manggod. Dramaturgo manggod. Ina na ba gud mga dramaturgo boy? Mga artistahon kay ba? Artista. Umay kay mo arangki. Oo, pero sa kuan to sa stage. Pero upan biya di biya. Gidam na personal na siya. Ilang panagtiayon. Bulatikam sa mayo. Pero mo na isagad mahitabo sa lalaki nga makakita naglain. Di ba? Nga moabot ang higayon nga murag di na ganahan sila asawa. Nga to na iglaing gi kuan gi atiman. Muna may tapo. Muna nga, Lil, sige na lang.
Gina na imong bana ay nalagkuan sa iyang kwan pero kwan na lang nga Panasan? makaliho kag sagdilan siya total bulan na ba Kagwan? kwarta imong bana di ba? Kang tira lang sa dilya Oo. Ikaw nung kagwapo, gini mo nung tang mabuang. Kwan sa di mura sa magsuka ka. O sa kasukaon ba? Ayan, to Herman, to Bitaw unya ay tay daw yung lang kinamidyahay ninyo. Kay ngano kung imo nang idibdib malkang sika. Malkang sika. Kapoy kayo nang duda kay inana. No pero imay pa imo lang ikatawa. Ikatawa na lang. Ikatawa lang. Mao ba? Ina na lang para kato makamat nung imong bana wa maipik ni. Wa epic. I-dead man mo, i-dead man na lang. Ana lang nila. Og salamat sa mga pudang at tutong tulumanon. Kula ko ang paso.